ang mosalig sa Ginoo dili gayud maulawan. Mga igsoon ko daan ni Kristo, mayong adlaw kaniyong tanan. Aniya na usab kita sa palandong, ang pamalandong sa pulong sa Dios. Ako si Reverendo Diego Octavius Tabotabo, usa ka diakono dinhi sa Archdiocese sa Sugbo. Kasamtangan na destino sa Santo Tomas de Villanueva Parish, Danao City. Mga igsoon, sa atong ebanghelyo karon, si Jesus nagsulti na mga bahandi dinhi sa yuta kay kutkuton lamang sa taya ug sa anay ug makawat usab sa mga kawatan. Nagpahinumdum kini alang kanato sa sakto ug maayo nga pagdumala sa atong mga kabtangan. Kung malabaw na ang atong kahangawa o kabalaka, mga igsuon, basin ato nang napadaklin ang Ginoo, nga siya'y untay angay mahimong sentro sa atong kinabuhi. Kung atong itugyang ang tibuok natong pagsalig sa mga butang nga dili malungtaron, mapakyas gyud kita sa katapusan. Dili ingon niana kung ang Ginoo ang nag-una sa atong nahuna ug kasing-kasing. Si San Pablo nag-ingon, ang mosalig sa Ginoo dili gayud maulawan. Romans chapter 10 verse 11. Mauna, mga igsuon, dungan ta sa pagsulti in our dealing with our property and things. We remain saying, the Lord is my rock and my salvation. Amen.